Malapusong napuhag sa mga otoridad ang usa ka gituohang drug den sa Purok 40-A, Barangay Upper Ulas sa Davao City pasado alas 5:05 sa hapon ning milabing adlaw. Gipangunahan ang operasyon sa Regional Special Enforcement Team Davao City Office sa PDA 11 uban sa koordinasyon sa National Bureau of Investigation Southeastern Mindanao kun NBI Simro 11 ug Ecolan Police Station pinagi sa usa ka bypass entrapment operation. Pinagi sa undercover agent sa PDA. Malampusong napalitan niini og usa ka gramo nga gituang shabu ang target nga si alias Efren, 48 anyos, gamit ang bypass money balor 7,000 pesos. Tungod niini, dayong nagdeklara ang mga otoridad og pag-aresto diin. Lakip sa naaresto sila si alias Fel, alias Rolando ug alias Rooney. Nakuha sa ilang posisyon ang nagkalaing-laing pakiti sa gidudahang shabu nga nitimbang og 17 gramos balor 119,000 pesos. Kasong paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasangat batok sa mga dinakpan. Kinsa susamang nagtingkagol na karon sa prisuhan. Katropa, kape nga healthy dunay glutatayon ang collagen na imong gipangita mag Xanton Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang gabalas. XFM News.